Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no. Maayong buntag kanatong tanan. Kumusta? Adlaw daay karong Martes no. Pizza 11 sa buwan sa Agosto tuig 2026. O karon din no, na sa telaing sugilano no, na kung ako ang pasultihon o sa dili pa din no. Shout out day ko no kang Sel Nagal. Salamat kayo sa pagpamino idol no. O kang John Bert Bagyo Sumundong. Salamat kayo idol sa pagpaminaw no. O shout out ko no kang Maria Luz. Salamat kayo. O sa tanan no nga sa baybay aning tatamahan no. Salamat kayo. Bueno, ang sawatan pa karon no pinada kini sa usa ka babae nga magpatago lang sa pangalan nga si Jam. Sinuwat ko nino ni Oji Kumpok Rakasa. Bahin kanino sa iyang bana nga dili mo kaon og gulay. Hiniwa pirmi iyang gustong kanon pareha ng mga manok, baboy ug uban pa. Bueno, uban ko sa pagpaminaw no sa ako ang pasultihon nga ang center si Jam. Kini akong problema, bahin ni sa akong bana nga si Tikyo. Dikin mo kaugutan, gulay ba? Hiniwag yung pangitaon. Ang problema kay Pupre baya kaayo mi. Moro gito'y madali-dali ang utan. Ingon ini, aron masabtan ninyo, ingon ini ang mga panghitabo ha. Maayo ka pare, duha kay asawa. Ay, bawa bang pangita ko. Ay. Ako'y Libongon ko niya akong sista. Ako'y pobreng alidaw. Sa huy-huy, gianod-anod. Nangita og kapanibaan, ahay sa tanaman, ug sa mga kabulakan. Kung ako ang papilion, sa kasal o taban-taban. Ayan na. Listen tong unang lyrics kay haom kayo imong awit sa itong kahimtang, imong tunuwa na haom. Mao ba, day? Mao ba? Laglagot ako ani. Naglagot ka? Mao ba? Unsa man mukaon na ka? O sa istudan? Natural, utan Bisaya. Moro ba madali-dali nato kay pobre beta. Ay, hiniwa ko gustoin, onsa. Aso man taong kag hiniwa. Uy, nga mahal man kayong karni ron. O sa imo, tinibuog rin mo. Bastos kandako. Ayaw kataw-kataw iti. Matamparusan ti ka diha. Di utan lang, di ba? Di ko anong utan, day. May nang utan, uy. Kay may nas lawas. Pataas nas kinabuhi, tikyo. May lanan mo, kanang kadadlaw, kanang utan nga wrong spelling. Day! Di, tala, babatay, tala, kuan na ng utan, Di na babatay, ala. Ang singan? Kuan o sigig, kaog utan, mataas itong kinabuhi. Matod pas bata na diyan sa Facebook siya, di na ata mamatay, mga probeda. Unsa? Ikaw ta karni, aron matay ta. Kadiyot sa, patay day mong gusto. Kadiyot sa. Oh, day, asa mo ka, day? Kuha ko kutsilyo. Lubaon ti ka. Bangag sa ilong! Pusturaw na ko sa kumbana. Asa ka, oy? Ito bigas barrio, day. Jam. Nga naman? Pista doon. Mista ko dito. Kaon ta giniwa dito. Di mo na ipakaon. Niwa. Ana, day na? Mamista para makakaon? Sa man. Mabar ka? Da. Tempa. Karoon tayo, di takata mauwaw, ana. Ano mo ka pista mo na? Daghan mo kayo maghikay na kay pista. Mas bigas barrio. Nya, asam sa tamo abot dito? Ako'y blaha ni mo, ha? Lakaw. Ilis dito. Ilis. Kadiyot ha. Mawata ko, mag-ilis ko. Maligo sa ko kadiyot. Ay, laligo. May nang naasod tayo. Pag-ilis lang dito. Di bitaw ikayon. Pero mauwaw to, ay manimawat ang piot-piot. Ay, sa de. Bida. Pasingot mo na, kaon mo na dito sa pista. Sington yung ka na. Kanya, init pa kay adlaw. Kay tibok adlaw, matang mga o dito sa pista. Sige, mag-ilis ko kadiyot sa. Sige, pagdali dito, ha? Kaon ko giniwa ni. Pista ko ron. Sigurado kung doon ay glapa rong karne dito. Baboy ko sa baka. Lami kayo. Kaugumba nga. Lata kayo. Kanang bagak yung tambok. Kabantay mo, anak!
Ha, kapuya, ining style mamista niya naglakaw. Tungason na ba kay Pikas Barrio? Oy, naun sa sige. Walking exercise niya to Paday? Duha ito itong lakaw. May mag... Hindi ka abutan to dito. Sigurado gutom kita na. Hilis kita, ha? Hilis bang gipabainit ato na itong gikaona na. Anong umanta mo sa kay tricycle? Uy, tikyo. Ay, purbida. Ibaw na siya pubrita. Asa ba tayo pamasahe? Pamasahe. Plite? Ano ka ano? Kaya ka na Sa pamasahe. gininimong tanan. Ano sabi na akong taon, ha? Ang kuwang magkaspaning kamot. Hindi ako gibuhat ito nene. Makakaunot ang karni kung dunay magpista. Liwat kang noy karyo. Ha? Ano siya yung karyo? Tanang fiesta sa tundapit. Doon na siya listahan. Ha? No, nasa bitaw ko? Mao ba? Gani. Tuot man, may abot kid Miss Pikas Barrio, aligri ka ayo kay fiesta lagi. Daghang mamistahay. Unya, Dali, jam. Sunod ako, ay sunod. pasa oy kinsa man ning bay Ay, atong abang tanay sudlan. patati magkakauntag mga hiniwa ron. Ha? Huwag bawa niya, ha? Sige tikyo. Sandok din niya, sandok! Lagi kyo. Oy. Hala, kisa man na? May sugat ato na. Kisa man na? Ngano, ma'am, ngano? Murag karon pa man ko makakita ninyo eh. Kisaman mo. Kaliwat ta ba mo? Ha? Tikyo, tamparuson tagi kakauwaw ani. So, tao na. Igunsa sa man mo. O baka sa kumbana. Akuan, kanang, igampo. Sa? Usab pay layo ka to ining tikyo ha kakauwaw ini pakauwaw ka lang. Nabuhian akong kungkong sa tiil sa baboy ato higayon na tungod sa kauwaw nga akong gibati. Unya, bawa ka no tikyo no? Uwaw kay ko sa itong gibuhat atong namista ta. Bisair na, day. Pwede ay? Bisair na. Suguray, uwawa na, day. Ha? Pero, maana na ka, puro na nagwa. Sprikiti kay kagdako. Kag nilang, mabitag yun natin kag bisay, kag sprikite ka. Ang importante, mga kaunti niwa. Ayaw ka balaka. Kay hiniwa ron ang atong panihapon. Pila ka hiwa imong gusto? Ha? O sabi na itong sunan na to? Manok. Manok? Pila ka hiwa lagi imong gusto kay gitagod ko nagmaayo. Ay, may na aksyon ito kablakaan na. Kapila man ito. Ngano di ay? Kuan, kining, Ano aksyon ka magkabalaka? kuan, kining, dili ka to manok nga hiniktan ako. Nagkatagan lagi ka. Isprikiti. Porbida, ha? Ang para to tarin ako, day. Ngita makaghiniwa. Ay daghang hiniwa. No, bida sa di mo, mahal mo ito para tari ba to? Kung mahal, ayaw usiki. Higop og maayo sa sabaw, kitkitag maayo ang buko kay mahal ra ba kay itong manuka? Ay! Hoy angay. Saan din ako eh? Tagam laging banan akong stikyo lagi. Kakaon tuod siya hiniwa pero ang iyang manok na hinikta na nga akong giluto. Samtang nagkaon siya naghilak. Unya, diha pa to'y higayon nga ingon sab ini ang nahitabo. Dahil natikyo mga tug na ta. Ha? Ay, duka na nagay. Kung duka na, tapad na din ako. Kana. Kyo. Di ba hilig ka imang kay giniwa? Hilig mo lang. Daan, bigo. Mga hilig gusto ni mo. Ha? Ikaw may hilig o giniwa, di ba? Ako nang gusto. Lain mo nang gusto rin, di ba? Sige, kan-aning ako, Kyo. Hiniwa man ni Kyo. Ilang ko na, day. Nga naman. Mura mag-aksyon o nimahon mo na panos. Ha? Baho di ay? Sprikitik. Ano ka, oy? Uuho ka man diya. Gahit kay kong ubo, day. Unsa? Ikaw ka nuliat siya sa... Abog kay kag nahunggod. Mo nang dali kay kag masakit. Hinungda naman na, resulta naman na, di makahinga og utan. Bida sa niyo kung tuwa na, oy. Magsuka ko, oy. Mao nga, hiniwag yung gusto na ko. Kabantay bitaw ko ana. Kamantay ka? Pero gabi gidalitan kag hiniwas ka tre o kamkaon. Bida, gisayangan bitaw ko. Nga naman. Tambo kayo hiwag yung gidalit ako gabi. Wow, ngano nga man nimo ka na. Magkahiblad banto. High blood na daan.
Dahil di ako naman ito sa merkado. Magunsa kas merkado, oy. Ako mangutang ko sa atong suki nga si Noy Pakoy. Antindiro og baboy? Oo, good. Pero pautang pagkato nimo nga wa man kakabayad ato, mo kay bayad-bayad. Bida, pautang tayo. Di siya pautang. Di po ko mabayad. Asa kahay maayo og manrabaho na lang katikyo? Sakto na, no? Forbida, timing yung kayo nga, nagwantay og tindero sa ilang tindahan ni Silsa 20. Katud akong tindahan sa merkado? Siyang to, ha? Mapit din ko yung pag-play, eh. Labing maayo, basin ba day madawat ka? Mo retire na gid unya kas imong pagka-standby. Forbida, dugay ko standby day. Na ako'y pensyon madawat sa akong pag-standby, dugay naman. Ambot nimo ay tiguwanga ka. Ambot na lang gid nimo. Tuot man ni adto gidayon si Tikyos Merkado. Una niyang girumbo si Noy Pakoy. Unya to? Unsa, mutanan sa kasap Di ko mangutan na, no? Mangutang yun ko, ha? Mangutang ko sa kilong baboy, no? Ikanagubaon nun. Mahiyanan mo tikyo, hindi kayo kiniwara. Pero wasap kay kwartang ikabayad. Bitaw, patanga ta diya, Debi. Di na ako pa utan mo kayo, oy. Istambay ka lang, huwag trabaho. Sa ato pa, huwag kayo ikabayad. Ay, kabala ka na, Pakoy. Bayo na talikay, nag-sweldo na ko. No sa mga sweldo mo? Inigdawat na ko niya sa akong pagpang-apply o trabaho. Sunod mo ang bayan ni mo. Ay, sumitay. O sa man sigurado katikyo, mga apply kag trabaho isip akong tendero din is tindahan. Oo, nang silsa. Nyaw sa may imong ikatabang inintindahan nako. Atagay ko no kog bugat nga rason, nganong dawaton tamang ka. Di ay, bugat ha. Ambil na cellphone mo na, bebe. Kana. Bugat nga rason ba? Oy! Malagi budal man ko na mo nga akong cellphone. Mao tayo. Ikagain man na, no? Mao na bugat nga rason. Nganong dawaton yun yun mo. Ididaklo niya sweldo na kubuhon. Nalipay unta ko kay may trabaho na akong bana, pero dako kay salary deduction kay mahalon man tong cellphone ngayang gibustak. Mo ni problema nako sa akong bana. Hiniwa ra gyud kanon. Kung kamay pasultion ati pres at ibambinan ni Goliath, masa man og kamang pasultihon ani be? Jam. Asa ko ng script dong. Mga tanas mabina sa script ani. Nya, salamat kayo, Ate Pres. Good morning mo diha. Thank Bam, you. good morning, Salamat. Bam. Dong Pedro, good morning mo diha. Dong Pedro. Good morning mo, Ate Jinjin. Good morning, Kuya Alan. Good morning sa mga avid listeners ko sa DYHP. Salamat jud kay ninyo labi na sa mga mama nga permi gyud udi padayon ni palit sa Don Pepe Tablia para sa ilahang anak aron mo taas ang energy. Happy ang mga bata, di ba Kuya Alan no? Yes, happy kayo. Murag mo adto sa Happy Mart ba? Nga happy sa kayo tungod kay barato palito. Sulpan ang krisis ito. Laing kring. Kuya Alan, magpasalamat din Kuya Alan para sa... Hindi, Wilma, yayoy bagyo. Pana sila Kuya Alan. Okay, sige, gining paminaw si Wilma na Oh, to. yung taga San Roque Pharmacy din sa Talamban, Kuya Alan. Permi yung naminaw na to, kusog usipa o nagpakapaka ilang mga radyo diha. Yung para sa mga dagko, Kuya Alan, Don Pepe, Dark Chocolate, palit kid Kuya Alan na, palit sad mo ha. Unya, ugom-ugom sad mo sa Diamond Yema, OBM Special. Palit mo kay Crunchy, ang Tasty Fish Cracker o ang Paulitos Macaroni Crunch. Okay, thank you kaya Ate Jen. Ay mo kalimot ha, mga ginikanan, ang atong mga anak kinahanglan paimno na to og dun pipitablia buntag ining padung sa eskwelahan mao na the best kay nato ipainom sa ato ang mga bata kay kondisyon kayo happy kay taas ang energy nya kana po nga to ang OBMA special og Paulit Diamond Yema special dindot kay na og gumugumon kun maglakaw-lakaw ta kana bang di ihutdan imong laway ang imuhang baba mao na nindot kayo gumugumon na to unya ang Tasty Fish Cracker og Paulitos Macaroni Crunch mao sa nindot kayo usap-usapon magtanaw kag TV unya magsa-chat mo ala nindot kay na nato ga sum unya sa ato ang mga kaigsuonan po sa mga tao ni Forber Kapitan John Ramos nga nabuhat siyang Miguel Pullar Fertilizer og salamat kanyo dia dodong
Lando, Kap, salamat kayo sa imong mga tao niya. O sa mga tao po ni Kuya Nick Pipito, basta Toledo Kuya Nick Pipito, Dudong GR Pipito, o ingon man sa mga tao ni Inday Shin Pipito sa Bromwich PH nga nindot kay ang trabaho ng Bromwich PH unya ang mga tao ni Inday Shin mo'y gipaggamit ang ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang said Panyawan Coffee Mix. Nindot kina ipagamit ato kay kondisyon kay ta. Kung sa Bromwich PH, maunay gipagamit ni Ma'am Shin ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang said Panyawan Coffee Mix, mausan na igipagamit ni Vice Mayor Choi Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangki, Ma'am Casmer Araw sa ilahang opisina ang said Panyawan Coffee Mix. Kay kondisyon kay kaana di ka magduka sa imong trabaho, lipay kay ka sa imuhang gimbuhaton sa opisina, panimay mag-drive ka og unsa pa na diha. Ha? Ang atong imnon said Panyawan Coffee Mix. Ate Pres? Okay, og ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ito mga high blood, cholesterol, katutaan sa sugar, ingon man kining bukol-bukol nato sa atong lawas. Ato nang imblado Said Panyawan Herbal Capsule kada adlaw katuluso sa kaadlaw inom. Sa buntag una ka makaon sa imong pamaw, inom daan og sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ilig paniuto ni mo, maugyapon. Sa gyapon ka kapsula, sa Said Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka makaon sa iba paniuto. Maugyapon sa imo unyang pagpanihapon, inom na pudaan o sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Og alang na ito na problema aning kidney o UTI, ayaw na magkabalaka, tungod kay yun na makatambal, ana. Kinimaw ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule, imong imnon, kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas mas Kugon. Okay, thank you kaya Ate Pres. Sa tanan po na itong mga kaigsunan, salamat kanyo sa paggamit sa ato ang number 1 haplas. Kung number 1 ang ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Said Panyawan Coffee Mix, number 1 sa ang ato ang Said Liniment Oil nga tinuod nga mutabang na to, panuhot, pamaol, panakid sa kalawasan, varicose veins, katol-katol, kuto sa kabataan, hisuar na itong Said Panyawan Liniment Oil, Said Panyawan, Said Liniment Oil. Unya ang ato ang mga kagid-kagid diha. Hato lang ang haplasan sa Said Liniment Oil. Unya kadang maghaplas ka, kinahanglan nga inikatuog nimo haplas gyud ka kay para ilikay ka sa dinggi. Ang ato ang dapi-dapi nga magsakit bagtak o gingon man atong puson sa dysmenorrhea coven. Haplasan na nato sa Said Liniment Oil. Pero sabuta ka na yung Said Liniment Oil nga tinuon nga ana ra mapalit sa butika, di ba din? Tiro na, sa butika, kita kapalit, pero wag yun nagisurusuroy, ha? Sa butika na, pero naagi yung Facebook page, ang Said Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalangi tayo pang Panyawan Herbal, niya makita tanan produkto dito sa Said Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Said Element Oil, ug Celebrity Beauty Soap, labi na ang Panyawan Coffee Mix. Pero kita, kung layo-layo sa tas butika, kaya na tas kabukir na nagpuyo, pwede rin kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang kay para ihatod pa sa inyong panimay. Bam! May buntag! Ilongos Public Market. Ang lanok-lanok ang DYHP din ha. Ilabi na diha sa tindahan ni Sir Sherwin, no? Sherwin Arriba, Arribal, Irene Arribal, Jewel Sindag, Nelda Espejelia, Maricar Menjula, Dandan Lamberte, Dudung Guzon. Kumusta ka mo diyan? Salamat sa inyong pagsunod sa mga tulumanon sa DYHP. At yung kamakalimang sa dilip ako bumabri sa inyong mga stalls, sa inyong mga pwesto diha sa Ilongos Public Market. Ang ato papaligod sa iyong buntag, may mga disilungos kung may problema sa tubig lang, dapat sa ato. Napapa dito ang puto ang munggos, ma'am? Naagyapon. Ay, puto munggos. Ito sa merkado, puto ang munggos. Permanente mo na din ha. Diba? Lain po itong puto si Kwate din sa may pier. Lain po ito. No? Salamat, ayaw ko makaligo sa di. Ay, makaligo, ayaw po kalimot. Nga, mas inikaligo. Amo ba bayo tiguang, di ba mumulit? Mabaho ko din yung paligo.
Sa celebrity ko, Dick Beauty, so, sa inyong pagpangaligon sa dili pa mo abre ng inyong pwesto di sa public market, ang maggamit ni Ani, permanente kita, magpabilin kita ng batanon, younger looking, kutis artista, kutis porcelana, doon na sa kini mga sangkap, kung kuluta tayo ng papaya extract, para nidot pirme ang atong panit, no? Dili mag dry, dili mag pugis-pugis ka doon na sa kini natural moisturizer. At doon na ba kumimurag katingada si muna lapit sa may agigising, lapit ba sa may kilit sa imong ilong, murag lagom-lagom. O doon na ba kayo itom lapit din na ilam sa imong ay bago sa dapit, no? Celebrity ko Dick Beauty Soap, muta na lamang sa butika para legitimate o natural, original, yun ang imong mapalit. Mas maayo sa tanaw ni mo sulanan, na dako kayo ng mga litra, no? All capital letters, said marketing. Thank you. Okay, thank you kay Bam mo niya mga kaisyon. Bisag asa ta, naagi toksin mo sa atong kalawasan. Kay kinitoksin, bisag kung sa imong kanon, imnon, ubod sa panade, labi na ng imnonon nga makahubog. Grabe, kay mo pasok ang toksin sa ato ang kalawasan. Inigpundo na ang atong blood cells maoy daoton. Kay ang blood cells sa ato importante, tigatod sa oxygen, nutrients ug tubig sa ato ang kalawasan. Kung madaotan ni masakit ang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, sis uban pa na itong balatian, mga mo inom yung kag Genitox. Simple na kayo ang pag-inom sa Genitox. Usarag yun ka kapsula, usa ka oras sa di pa kamukaon. Pero doon na kayo balatian, kinahanglan mo inom ka katulog yun. Buntag o to hapon, usag hapon ka oras sa di pa kamukaon niya. Imna na tog, 8 ato sa 12 ka basong tubig matagadaw. Genitox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog, ang number 1 nga mo flash out sa tuksin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sendo na to karang adlaw. Dong, kitsa nga dong. Ha? Jam. Jam. Oh, jam. Kinis jam, Ate Pres, ang yang sa bana taon, o trabaho taon looy kayo, niya, sigilan niya kasabaan na. Hangtod nga trabaho iyang bana, Ate Pres, nga, ilakton lang na to, nakatrabaho iyang bana niya, ang iyang gitrabahoan katong murag, dato-dato, isa, tagay ko kanang dakong rason, kanang bugat nga rason, nganong dawaton, tika, nga, mga apply ka na kong trabaho. Siya, di ay ba, ma'am? Sige, ma'am. Tagaan di ko ni mo trabaho niya, mangita kag dakong rason, bugat nga rason, kini ma'am. Sa mga nagikuha mo yung cellphone, ibo na liyang cellphone siyang ma'am, Ate Pres, purting buha ka. Nadawat siya sa iyahang pagka-trabahador dito sa Panimay, Ate Pres. Pero, ang iyaha taong buak na cellphone, purting mahala, iPhone siguro to, ang iPhone 50 na siguro to, nga purting mahala, maabot o mukabat o 100,000 kapin. Mao to nga, kada sweldo niya, gamay lang kay siyang sobra, kay data man sa iyang gibuak nga cellphone taon. Unsa may atong buhato na ni Ate Pres. Kinahanglan gina si Ate Pres to kadiyot kayo. Bam, arisa bam, usay atong buhaton, di ba? Kinahanglan gyud niyang bayran gyud kay iya ni sa, di ba? Oo. Ang iyahamang god, ngayon siya, para dyan kuno dawaton siya, mo nang iyang ibuak ang cellphone, para dawaton yun siya. Kaya di siya dawaton, di siya kabayad. Ngayon pong, atong ipaambit dire nga, Sige ba? di ba, naa sila ipunta na ito nga, murag, ingon nga sa may pagkatik po ng iyang bana. Naabit ingon siya. Kini, kung mo ni siyang, literal, murag layo ra, pero malakpit o gamay, no? Kung ari ka dire sa Isaias. Oo nga naman. 1 verse 19. Kung andam kamong magsinugtanon, makakaon kamo sa mga maayong abot sa yuta. Apan kung musukol kamo og dili mo patuo, patyon kamo pinaagi sa espada. Ako ang Ginoo mao'y nagsulti niini. Kung ari ka diri sa New Testament, Mateo 4 versikulo 4. Gingon diri, mitubag si Jesus. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa paan lamang, kundili sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Ako ning gibasa, basi mo ingon mga layo ra man nga mo gibasa ni Bambina. Ang ako manggud-ani, inig-ingon nga kaningog dili mabuhi sa paan lamang. Ang butpasabot nga ang iyang pagpanarbaho, siyempre, aron siya mabuhi. Apan, wala siya magtamod sa mga pulong sa Diyos. Tungod kay rungang iyang approach,
Wala siya Siya dili lang na pang Ginoo yang gibuhat nga buko niya ang cellphone aron dawaton siya sa iyang gi-applyan. Tinoda. Kay dito bitaw sa amua. Di nang apply o driver ningon pag ingon nga pila nakabuk imong nabanggaan. Pila nakabuk patay kay mo nabanggaan sa mga murag mga 5. Wa mo dawat oy. Unong kay pilam kay gusto yung mabanggaan. Dili ang ibutan to sa agaw nga yang gi-applyan kung unsa siyang klase nga driver. Maayo ba Apply bisang driver siya. Pila na namatay nga imong nabanggaan na ligsan na sa uslob. Pila nagbuk namatay nga imong naligsan sa mga 5 siguro, sir. Wa isa madawat. Mao po niya ha. Nga para siguroon siya pagdawat siya. Ngano gibog na ko sir po ngon tawo na nga gi-applyan na bang ako nang gituyo man para ibo kong dawaton kay mo dawaton di ko kabayad. Ato pa nag-apat siya nga magkatrabaho siya, makakwarta siya, makasweldo siya, pero ang iyang pag-approach, ang iyang pag-abot, dili mao. Wala dili pang Ginoo ang imuha. Ay nontang po nga, dawaton ka sa imong amo, pero imong amo, Lagot. nasurok ang dugo. Surok. Dunay Puspos. kay ubos, dunay kalagot, ning nung tanap pugos. Okay, ang mga mensahe ato, ang mga messages ato ba, mga bugtang to tanan. Oh. Ang simpak ray importante ato hinuon pero di mahal mga iPhone 18, 17, ano. Mga kuha na mga 100 kapin. No, mao lagi. Buta nato dawaton siya. Pananglitan ang pilibalor sa cellphone, unyag sweldoan lang siya 1,000 ang buwan, di gyud paigo. So kinahanglan sunduan sa dako-dako aron maimpas na yon. Oh, karon sa iyang bahin si Cinder nato lipay siya kana kasulsik trabaho nakasweldo siya. Apan si amo wag gyud tumalipay. So ay lagot kito. so sa pag-ingon nako nga ang tao mabuhi dili sa panlamang kun dili sa pulong sa Diyos. Wala ka magsubay sa pulong sa Ginoo kay naghatag man ka kay ubos og kanang kalagot sa tao. Oo. Nindot to nga kada panultihan dito sa mga katigwangan sa mga bukid Gulyan, Pedro, Ate Pres nga maayong pagsuksulod or maayong pagsaka, maayong pagkanaog, maayong pagsulod, maayong paggawas. Uroy, ug dili ka mo tarong og pananghid, punahon nga mo balik ka, dili na kadawaton. Mao gyud lisod na. Oh. Oh, kay mo bida gidawat ka ato sa una tungod kay da kay Beraran. Karon taktako na tika kay impas naman ka. Ana siguro ba no? Mao siguro na meto. Oo. Ha? Impas man. Oh, impas naman ka. Nya di na natin ka patrabawon. O, mao na akong giingon nga, kanang medyo napugos lang, ug nakuhaan pa ni, ug na, ari na to'y ilingi, ug iwahing sa laing, sitwasyon Goliath, muraranig, kanang gitawag, ug si tawag na Goliath, gunshot wedding? Kanang pugos ng kasal? Shotgun wedding. Gunshot naman? Shotgun wedding? Gunshot. May ana no? Nga, ug sa mga drama pa, mo yung ng babae, Tawa Jennifer Babae. Shotgun! Mauro na way tabuangan. Nag-apply siya. Nga gidawat siya. Pero uot ang dugan sa amo ni dawat niya. Mahupunin sa kanang shotgun wedding. Nga og sa mga drama pa mo ingon mang ba nga asawa ta ka. Yung mingon man sa asawa. Oh! Gipakaslan ko di mo. Pero ang ako naglawas. Dili ako kasing-kasing. Gunshot wedding! Pero lain may mga bayot o kaslo ni Kuya. Nga naman. Di may matanaw din kasing-kasing. Asa rin? Dirit may puldium daw. Salamat pa nagating na naman nun. Kung ako ang pasultihon.